Pirmin nilang huna-hunaon ang Mobile Legend nga makaadik kong dula. Badlungon sa mama ug papa, nahundangon kining dula kay mahurot ang kwarta. Apan siya dili maminaw, iyang mama tagbaw nagyaw-yaw. Ang resulta na hospital na kay sakit ng mata. Mga ML player, ayaw mo og palabi, ang oras ninyo ayaw sayangi. Mga ML player, mabilar magabi, mapas mo na lang tungod ani, nagniwang na lang ang agi. Mga kabatan una na ron, pirmin nilang huna-hunaon ang Mobile Legend nga makaadik kong dula. Dunanay nabuang sa ML, nagrayot ng ubang player o bantukan o kanser. Unya naasab ninyo nga player, gibulagan tungod sa ML. Nabuuag init nga tubig ang ubang player. Mga ML